What's up mga kaupaw-upaw? Yeah. Hello guys, welcome back to my channel, Upaw Vin, and here we are. Okay guys, no, nami karon nahimutangan sa lugar sa amo ang leading nga si Jira. Okay naman sa mga kaubanan. Okay guys, kung bago pa mo sa amuang channel guys, please subscribe our channel Upaw Vin, and of course hit the notification bell para ma-update mo sa among videos. Okay guys, niyami karon guys, no, nagkatapok-tapok ang mga sa Mapayabsanon production guys. Okay, mag-shoot, maglingaw-lingaw ta guys, no. Muhatag na ipakatawa ninyo guys alang sa among mga kaubanan diri. Ingon man na ato ang leading nga si Jera. Hi guys, I'm Jera. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa channel ni Upaw Vin. Yeah, ato ang channel eh. How about you? O ayaw po mo kalimot pag-like sa FB page sa Pinobre Tabay. Wow. Thank you. Kana pinobrihay tabay way dato diri puros ta pobre. Tinuralo ado tay dato sa mga pobre lingaw kining chanila. Ako ray wa masagol sa ilang pagkapobre, di ako sa kabus na bilongs. Okay guys, atatangi guys, unya mag-shooting mi unya amo ipakita sa inyo akong unsa ni ka pinobrihay ning amo. Okay guys, just stay tuned. Okay guys, ngayon na ta no. Few minutes lang guys, no, magsugod na ang amo ang kalingawan kung variety show mga igala, no, naguluhang patay na buhay atangi mga igala, katawanan, aligre kayo ni mga kaupaw. Okay. Unyok, my love, asa ka? Asa ka pa doon? Asa ka? Na ako'y importante kayong lakaw. Ay kog disturbuha parang madali. Asa ka mo pa doon? Ngadto sa akong padulungan importante Mag-date kay. sa ta. Kailangan Unyok, mag-date sa ta. Usay mag-date. Ibog yung idit-dit ang imong kaugalingon diri nako. Wa taong ko makagusto nimo day. Uy kay naa na ko gitipigan, naa na ko gipangandaman aning akong gugma. Nga naman kay gusto na ako. Nagibuhat ko naman ta ang tanan. Day Jen, sultihan ti kas tinuod ha. Kadtong una na tong di na to mausban. Tinuod, nabusog ko sa mga gipagkaon ako. Pero di maton sa akong kahiladman. Kaya akong pagigugma tuas lain. Wa nimo. Gibuhat ko naman ta ang tanan. Unyok, nga naman ka gusto na ako. Paragod. Buhi akong buhok ba? I can explain. Wa jud ko bisag gamay na lang kayong gugma diha nimo. Usait pa mugos ng imong kaugalingon. Tuas lang binuhat ang akong gugma. Baba. Sige, paslan man. Ipangulit o tanan na gasto na ako diyan nimo. Milo, ang sapatos, ang sinina, ang karsonis, tanan-tanan na ako nagasto diyan nimo. Baga kag face. Baga kayo face. Ayaw, day. Animal ka. Day. Opo, anig sinina. Ayaw, day. Muwangyaw lang ko, day. Muwangyaw lang ko. Ayaw. Data-datahan lang na ako, day. Kada kita na to, badidak. Buhi lang ni day. Ako lagi ning kuan day. Ako data-datahan ni mabuhi ba. Ay, didak, unyok. Wala. Pala ka day. Day. Pantay lang dyan ka, unyok. Pala ka. Ako'y gusto mo. Ay, pabugos mo ka balik mo. Pantay lang dyan ka, unyok ka ka, manyakis ka. Bahala ka. Pantay lang dyan ka, unyok ka kay sumbong tika ni Ramini. Ramini, kamusta di? Ramini.
sunyok, be. Manong sunyok? Tuwa sa ila jira lagi. Oh. Ha? Sunyok to na tira. Tuwa lagi karon lang. Karon katuhan na ka. Wa juga matagam ngayon sa tikang buanga ka. Tay. Patay na juga buanga ka. Ang tuhod ka. Ikay unang kuha day kay ladies first man. Ikaw mo sa ako unang ngitan. Lumiyaw. Sama ka lang mo day. Nga ako na say mo kuha, nga ako na say mo hungit nimo. Maginungita dito ani. Malipay jud ko day basta ikaw akong ikaw bantir nimo rag. Moabot siguro lubintay na hindi akong edad. Basta naa lang ka pirmi sa akong tapad. Ambot oy ano sa in love kay kunin mo. Basin gilumay ko nimo ha. Buo uy. Bisag taga Sikihor to akong dulo. Di gito ka maglumay. Di mo Sure ka? na. Abi ni mo day. Di pa kasama ko ikaw nga bola. Pwede ti kang i-dribble, i-shoot. Pero, di ti ka pwedeng mapasa. Nga naman. Tungod kay ikaw ang akong pag-asa. Charot! Sana all! I love you, Nyo! I love you too, Dayjin. Ibaw kanyo? Bisag mura kag naong alimatok? Ay, joke. Bitaw, bisag doon ako kagahapon. Di ti ka ilisan og hapon. Pero, usara na kahapon, day. Kaya kining akong naong, mura masanig hapon-hapon. Sama ng udto-udto? Oh, kay udto mo. Asiga kayong langit. Murag dagdag mo. Kaon sa... Ikaw tag. Ako na lang humit. Nami man. Kining puto ko tsinta day. Sama ni sa imong kagwapa nga. Bisag asa nga anggol. Pirming simple. Beautiful. Saba niya, ay. Sweet mong buanga mo. Sa sunod na tong date day. Adto tas Boracay. Mani kay dito sa Boracay kay hapsay kayo pero karon mantini lang sa Taglantay kay wa pa may Boracay. O say tatay pa. Dayon ambak day. Oh, okay na day. Imo biting laway. Kaysa laway ani panuway. Nga naman ka diri? Nga nung di amang ka diri? Unsa di ako diri? Di ba gibaon lang ni papi? Nga kanatawhan na nga di jud pa yun din eh. Unsa may mo pagkuhan mo nako nga mahatay nako nimo tanan. Unsa pa man? Wa ko'y labot. Bisan ihatag nimo ang tanan. Dili ko na ibaylo nimo. Kita ka ani? Kita ko mo daw. Day, sulti ati ka pinana ka sapatos nga nahilis na kung sabay-sabay anang dalag patulo sa inyo. Nahibaw mo tayo ikaw kang kipitek sa kong kasig-kasig o kanoon sa imong gibuhat. You are in my life. That's what you are. Saba day pagkauwaw man lang ka. Kanta man na yapot. Naunsa man ka oy? Gisultian naman tika nga wa ko'y gusto nimo. Katara akong love. Si Unyo. Oh, wakay gusto na ko. Yako na ko gusto nimo. Ayaw na lando ipamugos ang imong kagalingon sa taong way gusto nimo. Anong Kaya ang mamugos man gusto- jud ka? Gusto ni Jira. Ako, dili ikaw. Ako lagi mo malang malay. Antay na mula ko. Kabantay niya ka. Isumbong di kan papi. Ipamugos imong gugmaan yung baom na ko. Magmahay na dyan mo. Ay ko gadlo-kadlo ka. Maskin asa pa ta mag-abot, di jud ko mahadlok. Balik ka na, Rep! Balik ka! Sa! Uy! Hoy! Tuman gyapon ka sa akong gidili nimo ha? Ikaw gahi gigago. Pa, ayun na nagugubot isa kong gibati ni Unyo. Nga na imo man jud ko'y pamugos ani ni Ramine nga wa man ko'y gusto niya.
Diri man ko nahigugma ni Unyok. Ako dako kay kong kasila gani. Kay nasayod ko nga di kini makahatag og gugma kanimo. Kini mo makahatag og maayong kaugmaon kanimo. O, tinanda! Over my dead body! Dugo sa dugo! Ugat sa ugat! Bukog sa bukog! Papi, di naman o? Kids mo? Gits mo lang? Jira, nasayod ka ba? Nagikan sa imong pagkabata ug hangtod karon sa imong pangidaron. Gigayran ko ikaw para sa imong kaugmaon. Karon mo supa ka? Pero pa, kibaw na mo. Kibaw na karamin ni. Nga wa ko'y gusto ni mo. Ang akong gusto naa ni Unyok. Di mo makapugos na ko. Magkamatay na kung magkamatay. Pero si Ramini mo'y gusto na kong mabana nimo. Kamo ka na makahatag og kahayag kanimo. Di sama anang tawhana nga di ka na makahatag og kaugmaon para nimo. Kasabot ka? Nakasabot man ko pa. Muta nang gisunod na akong pagbati diri ni Unyok. Unsa kahag ka muna lang duha. Tutal lang kasi nabot man mo. Ikaw nagkagusto sa kang Ramini. Si Ramini nagkagusto pud nimo. Pagka muna lang ka ha. Tutal wala na mas mama. Pagsabot mo daw kinsay magsayan ninyong duha. Gets niyo? Sana all. Sana all. Pusila. Hop, hop, hop. Suway pusil. Mura ba nagtinuod? Plastic ra ba na? Sige, Stig. Plano po tao? Pangagong tawa na. Plano po tao? Ramini, mura juga guay buot. Di kay murag way buot. Wa gyud nay buot. Naong anay, tanawa murag lubot. Murag lubot! Patsa. Kining kibot! Ayaw pa! Pusila. Pusila. Pasagdi ka na. Pasagdi. Pasagdi. Pasagdi ka na. Pasagdi ka na. Bahawa ki ha! Pasagdi. Pasagdi. Giusa Sagdi. ka ni! Kaniya. Sagdi. Sagdi. Mahal! Sagdi mo ka na. Sagdi. Mahal! Patay tinuod. Nganong gitinuod mo sa nimo? Unyok! Unyok! Mata! Unyok! Mata ba? Pagpakabuhi tungkol sa tunggugma! Unyok! Ikaw! Salbohis ka! Sakto na. Gusto na. Sakto na ka. Ayaw na ako na lagi! Salbohis ka tako! Sira. Papi! What happened? Day. Day, naunsa ka, day. Jira. Jira, naunsa ka. Hipusa ka na si Unyok. Hipusa. Asan ako hipuson? Sa malata o di malata? Pagdali. Pagkuha habol ito. Kay habol lang tani, Jira. Pagdali. Habol! Pagkuha habol. Lagi habol! Pagkuha. Dad! Papi, dali habol! Dali ah. Dali ah, dayon. Ate Bel, Tama. imo masakit yung patay. Ikaw ba sinagsulting ako ba't yun? Ay, sa kalagot ang tumagot yun. Papi, ay mas kayo nga. Ato ang doktor, espesyalista ng mga doktor. Mas labing maayo. Ato, naroon matambalan na sa Giraw. Maayo. Ma-check up. Tana, Para makuha sa ambulansya. tana, dito magdukay, tana. Honey, my love.
Ha? Nabuhi ko man. Tago dito, tago. Ako'y puli ni mo kay ato silang agton. Asa? Dito, dito. Dito. Ako'y puli ni mo. Pagdali. Ano ato ako? Oh, ikaw na. Tagog na iyo. Maako ni Juti ka Jayra. Maako na ikaw. Gusto kong bukon ang salamin. Ano din mahitak to ang mga tipaka. O Jayra. Maako na ikaw. Jayra. Garal. Di mo mangun. Patay lagi to. Patay. Sige. Patay sa mo kagaral. Oh, di mo ano? Kaumot ni Jayra. Dili lagi papi, patay lagi papi. Ang una ka. Dili na ikiwa ako binuwag. Patay siya lagi ako nakita lagi papi. Mo. Patay siya lagi. Wawa. Si Jera gini. Patay lagi na. Si Ondo Jera ka na. lagi na. Ang una ka kay imo magitinuod. Why? Tabang na patay! Tabang na patay! Tabang! Okay, guys, mga kaupo. Yeah, manginaot ni nalingaw mo sa mga ginagmay na mong pakatawa. Niya, ay mo kalimot subscribe Upaw Vin. Okay ngon man pinobrita bay. Don't forget to like our page and share, comment. Okay, bye bye. Thank you. For watching! Bye.